Ang atong batasan sa atong adult life, magdepende na siya giunsa ta pagpadako sa atong mga ginikanan. Naadyo tay mga ginabuhat sa atong mga anak na nagtuo ta na sakto, kay maumanggod ang gibuhat sa atong parents sa atoa. My goal today is to share unsaon nato pagpa-improve sa atong self as a parent. Now, I am not saying I am an expert, far from it. Kaya kung anak isa ra kabuok, 7 years old, bata pa kayo, wala pa kayo experience. But I did some research based ni siya sa mga psychology studies. Maybe na amoy makuha na 1 or 2 pointers. But at the end of the day, manggod, ang atong goal is to be the best parent that we can be. So here it is. Things to avoid as a parent. Number 1, grabe kaayo ta mga saba, mo overboard ta. Now, naa ta thinking as a Filipino na the more ta mga saba or the more ta mamunal sa atong anak, mas successful sila, mas ma-okay ang future o ang batasan sa atong anak. Unfortunately, dili na siya mao ang case. Dili na ito mabantayan, masubraan magunato og bunal or pangasaba. Bati ang resulta sa atong mga anak. Mulo ilang self-esteem. Unya, magdako sila na naay hatred diha nimo, naay anger issues. Ganahan sila mo revenge or mo balos. Mao na magwala. Di nakakasabot, di ni mo mapugngan ikadako. Another downside, pag masubraan nato og pangasaba o pamunal, is naa jud mo'y gap as a parent o ang imong child. So, i-control na to atong self. Kung mga saba man ganin ta, kay di man nakalikayan, make sure you explain nganong ikasab-an sila, nganong imo silang gipunish. In that way, manggod, they will understand. Unya, di sila modumot sa imuha. Makasabot ra sila ba nganong nabunalan or nakasab-an. Number 2, don't speak for them. Kana ganing nay mag-asa atong anak, unya kita as parent, abti kita mutubag. For example, atong silingan, mangutana, uy day, kisa gito'y pangalan nimo? Or pila imong edad? Kita as parent, abti kita mutubag. 7 years old, Michaela Gale. Now, according to psychology studies dapat matrain atong anak to speak for themselves. Pag siya imong anak, i-help lang sila. Tubag ka baby, day, pangutana sa imo ha. I-assist lang sila ba? But never speak for them. Maumangod na ang mo-build sa ilang confidence. Unya, ang ilang communication sa other people. Dili na siya ma-shy type kung inaana imo i-train bata pa lang. Number 3, overcritical sa atong mga anak. Now, naay mga parents na miski unsa pa kanindot ang nabuhat sa ilang anak or miski unsa pa kanindot ilang ma-achieve, dili sila i-appreciate. Luoy kaayo ang bata magdako magud sila na feel nila dili sila maayo. Ang worst pag ang anak mo stop na og achieve og something, kay unsa may point, dili magyapon siya ma-appreciate. Dapat as a parents, we are the number 1 fan. Now, I'm not saying na tanang butang imo isuti na maayo kay ka, the best kay ka anak. Ikaw ang pinakamaayo sa tibuok kalibutan. Dili sana siya mao. Kay mudako na ang ulo sa imong bata. Unya, dili po siya mo try og achieve kay number 1 naman siya, the best naman siya. Ang nindot buhaton is daygon sila, but look for something na pwede nila ma-improve. For example, imo anak hilig og drawing. Day, nindot na kay imong drawing. But, i-refine lang ang lines para mas nindot pa siya. In that way, ma-boost ilang confidence, but they won't stop improving. Number 4, silent treatment. Any form of silent treatment is bad for your relationship, ma-adult man or mabata. Ang worst kaysa atong mga anak, dili magud sila kasabot, nganong di sila tagdon, unsay ilang nabuhat na sala. Ato sila i-treat as adult, ato gi-assume na makasabot sila nganong wa nato tagda. Now, silent treatment is bad sa atong mga anak. Ma-train maguna sila na ibato lang ilang emotions, kay di makamanagad, hilom na lang pud sila. Now again, dili gyud na malikayan na naay conflict sa atong mga anak. But don't do silent treatment. Tell them instead unsa ilang mga sayop. Unya, resolve the conflict. Kung kailangan nimo i-reprimand or i-punish, do it. But communicate unsa ang problema. Number 5, we are over-controlling. Naay difference ang controlling o authoritative. Ang authoritative na parent is makita gyud nimo ang support o ang care sa ilang mga anak. For example, magsigdagan ang anak. Ang controlling mo, na, huy, kakiyat ba nimo? Hunong na, ayaw sigdagan. Now, ang authoritative na parent is lain ang approach. Muana na sila. Naday, hinay in taon, basin madagma ka. Naay care o respect. So, be authoritative. Dili controlling. Number 6, we don't do fun things together. Labi na karong panahon na grabe kita mo cellphone as a parent. Guilty po ko ana.
We are physically present but we are emotionally absent. Our job as a parent is to make our child happy. The happier the child, the less issues manggawas ikadako nila. And the bond between parents and child becomes stronger pag mudumog activities together. Mo create mo great memories ba? So schedule og laag, sayaw mo together, sing together, be emotionally present. Bay, di ka kabantay bay, dali ka sila mudako. So create those amazing memories. Number 7, ato i-treat atong anak as close friends. I know, nalibog sa kuani. Kaya nga di man pwede ma-close friend nato atong anak. According to psychologists bay, dapat ang tanaw sa atong anak nato is parent, dili friend. Kay para kabalo sila, kinsa ang in charge, nakita ang authority sa family. Okay ra na siya treatment as a friend kung tiguang na ang bata, mature na siya ba, makasabot na siya. Pero pag gamay pa gani, labi na og teens, dapat kabalo gyud sila kinsa ang in charge. Dapat mag-parent ta, dili friend. Ang tendency po daw, pag friend nimong tato sa imong anak, makalimot ka, ma-share nimo ang mga things na dapat dili i-share. For example, ang problema sa family, problema sa imong bana o sa imong asawa. Unya bay, kay gamay pa man kay sila, ang ilang minds dili ka handle og stress. So igdako ana, ma-create na siya mga psychological issues. For example, anxiety, depression, kay sayo man kaayo sila na-expose sa mga problema na pangdagko. Number 8, we don't know their love language. I have a separate video for that. Just check it out later na lang. Lain-lain na siya og love language ang tao bay. Meaning, lain-lain tag ways para maka-feel og love. We should know unsa ang love language sa atong anak. Kay kasagaran man gud atoy assume na pareha ra ta nila. Unya usahay dili magpareho, mag-conflict na mong duha. Feel nimo imong gihatag tanan pero para niya di siya ka-feel og love gikan nimo. Kay lain-lain man mo og love language. Dili ka kasabot ba nganong dili mo suod. So check it out later. Number 9, we buy and do everything they want. Ato palitan unsa ilang gusto nya atong buhaton tanan nilang hangyo. Kita ang mabuhat biski kabalo na sila unsaon pagbuhat ba. I know bay marupok ta sa parents. Isa ra ka hangyo, isa ka puppy face, mubigay dayon ta. I-resist lang ang temptation bay. I know lisod siya kay gusto mo ka mahappy imong bata. But magdako mo na sila na feel nila entitled sila sa tanang butang. Ma-feel sa nila entitled sila na mo-serve ang mga tao na around nila. Unya, ang pinaka-worst, dili sila ma-independent. Kita as a parent, our role is to educate them and also i-build up sila sa real world. So, atong mga anak, dapat ato nang suguon. Kung kabalo na mo hugas, pahugasa. Kung kabalo na mo ilis ilang kaugalingon, pailisa. I-train sila how to be independent. Ug lastly, i-train sila, sometimes, dili na itong makuha ang mga butang na atong ganahan. And unsaon para makontento and be happy kung unsa ang naa sa atong atubangan. I still have few topics para ma-improve ta as a parent. So don't forget to subscribe. I know lain-lain tag style of parenting bay. Nya ako nag-learn na sad ko. But at the end of the day man god, ang ato ang goal is to be the best parent that we can be. So magtinabangay na lang tabay. Kung nakaganahan ipa-discuss nako, I will do the research and I'll share it to you. My name is Dong Pons and this is Choi Tabay.